Kandusanan sa usa ka mag-uuma na mahinatagon. Ang atong letter sender karon mao kini si Alfredo nga taga Magdagook, Habonga, Agusan del Norte. Ania ang iyang sulat. Maayong adlaw kaninyo kandusanang like a burn. Ako si Alfredo, lumulupyo sa barangay Magdagook, Habonga, Agusan del Norte. Ang akong sugilanon, kabahin kini sa akong mga paninda. Taga-adlaw, kayod kalabaw ko sa akong bukid. Inig-uli nako gikan og bukid. Aduna ko'y mga dala nga mga lagutmon, sama sa saging og kamuti og uban pa. Ang problema nako karon kay tungod mahinatagon ko, wala ko'y abot sa akong mga gipang baligyaan nga mga lagutmon. Kay ako lang kini ginahatag sa mga tao. O karon wala na ko'y ipalit og kulafo. Taguhaw na tawon ko og kulafo. Palihog tambagi ko sa inyong tambag balibag at more power sa inyong programang kahandusanan. Mugatong atong letter sender nga si Alfredo nga taga Magdagook, Habonga, Agusan del Norte na iyang problema mahinatagon siya og karon wala na siya'y ikapalit og kulafo. Mayong gabi, sorry mga kahandusanan. Mayong buntag pamanday ni kahandusanan. Mayong hapon diha kanimo dong Prido nga taga Magdagook, Habonga, Agusan del Norte. Dong Prido na sobra ra ka kabuotan. Bisan sa imong pag-uma, nagantos ka sa ulan, init, Kayod kalabaw siya kandusanan. oh, halos na lang imong intahon dong ipanghatag imong mga bunga sa imong mga tanom. Ayaw pag ingon ana dong. Unahang imong kaugalingon kay basta ang karon lang ang imong giunaw na ang sunod ug mauwa na ka nagunahon. Dili pud na maayo. Ang karon. Ang karon, ang ugma, ag sunod adlaw. Dili ang karon lang imong unaw-naon dong. Mama, isa pa po dong, mainom maday kag kulapo. Lawa karong giuhaw ka, wa kay kapalit. Kay sobra naman ka kamanhinatagon. Karon nahutdan ka, naapaday na karon, wala na. Wala na ikapalit og kulafo. Akong ikasuggest anak kanimo dong, ana na siya. Ang kaning imong kabuutan, kung mamaligya ka, mamaligya. Ayaw po din taon ni Hirot ipanghatag na lang po di mo kay porkit kay nagunahuna na ka sa kulapo. Dili na maayo dong. Talo-talo na nga ana dong. Dili gina-insaktong utok. Di ba Yes, kandusan na oo. no? Ang akong ikasuggest sa imo dong, ing ana lang. Ang kanang imong pag-inom-inom og kulapo og kaning imong pamaligya, ayaw idaman ng imong pamaligya kay para man po na sa imong kaugalingon. Pamalit po dani mo bugas dong. May timog asukar, asin, bitsin. May nalang makapalit po siya kape niya. Pagkagapi nga ka ng oo. mais nga kape. Okay na kayo. Ayaw na ipanghatag-hatag kayo dong. Kay nagantos baya ka. Inon tadong wa ka nagasto og ganang pangpalit nimo og abono kay maayo man ang tubo sa imong matadom sa bukid. Ang akong suggest sa imo dong, ayuha og baligya nga insakto ang halin kay ganahan pod bay ang mga katawhanan ang naon nimo kanunay ka uto-utoon. Lama sa muta siguro magbaligya kag nakainom na kag kulapo. Di ba kandusan no? Dili Yes, na. tama. Ang imong buhaton ana dong. Ayuha pagbaligya ang imong mga baligya, ang imong mga kita gikan sa bukid, ang imong nang harvest ito, ayuha baligya bago pag inom og kulapo pero paunaha sa pait og bugas. Una kung wala man gani Nasubrahan na yun siya ka mahinatagon kandusanan. Nasubra Kaya ra. ang iyang Nasubra ra. mga baligya nga kamuti, saging ug uban pa, ipanghatag na niyas. dili na dong okay man ta. Okay ang atong kinaiyang nga bisag. Unya nagproblema na siya karon nga wala na siya ikapalit og kulafo. Okay, halos naman po dito di mo ipanghatag. Dili na maayo. Ako mo sa sana simblong kung doon lang ko sa imo dong
Objection! Na, may ko, silensyo. Nakaana gid ko sa imo dong. Ang akong kasadyo sa imo dong, ang ana na lang ha. Ayuhay mong paninda. Pamaligya, pagpait og bugas, siguro wa ni pamilya. Kando sana wa ni pamilya kay nag-abuso saya sa iyong kagalingon. Og mao na akong kasadyo sa imo ha, ayuhay mong bamaligya bago mag-inom og kulapo. Ado sa dayon ka mag-unsa-unsa ka diha. Basta ang akong kasuggest, Bala, ayaw ang bubog karon, siya, oo. ayaw ang karon ug ang ugma ug ang sunod adlaw. Ang Okay sunod lang panahon. hatagan nga mga katawhan kandusanan Kung mubalos pud sa iya Di ba siguro? Di na ba siguro? Nga dili ra ba siguro? Dili. Oh. Ano na lang? Kay kung wala lang di siya nagproblema sa iyang kanang wala ni siya kapilit og kulafo, ang iyang mga silingan, mga kandusanan, siguro wala ni gahatag sa iya, no? Wala na, gabalos, wala oy kay. no? Wala oy. Ang iya nagyahon na sa miyang masilingan ang kana ra magud ang karon nga kanang maayos siya mo hatag siya masilingan. Ana ra na siya. Ayaw na usban ng imong kinaya. Nora na katanbag sa imo, salamat sa imong sulatan po nga gipadala diri sa among istasyon nga wala pa marehistro. Kung kinsa man tong na mga kahinakit sa ilang mga kasing-kasing ipadiri sa among istasyon og ipadala sa among GCash account o o sa hotline sa among yes. Wala na. Kaya naglagot ko sa iya ha. Naglagot ko kang Dong Prido. Og daghan salamat. Tiwa sa burn. Wala na. Wala na? na kadugang na to. Wala na. Wala na. Huwag niyong kalimutan. Salamat sa iyo. Pakikinig. Ano mo? Ginas. Ay. Huwag kalimutang mag-subscribe sa among YouTube channel, Like a Bird, ano nun. Thank you, bye-bye dong. Oh, naglagot mi mo. Naglagot mi.